Hello, mayong uto Papa Jo. May ngunto ni mo diya bro, nakay problema bro. Oo, naalagi Papa Jo. Ila-ila ta, kisa ni. Kana Papa Jo, kanang pamilyar naman ko ni mo. Di lang nako isulti ako ngalan kay kuan man kanang sa pamilya ba. Okay. Sige. Alias lang, sa may alias ni mo, Junel. X lang. X. X lang ko na. Okay. X. Mr. X. Kailan edad ni mo, Mr. X? 46. Niya, uy, kita-kita na. Ha? Niya, ano may problema ni mo? May tawod sa akong anak Papa Jo niya na ungo kay sa kuan ba kanang Mobile Legend. dili na gyud mamayad na gud siya og maghimog project Papa Jo. Kay dili na sa atiman gayon yan. Ug sugoon nimo og mga unsay mga ginagmay nga sugo kanang pinasinghag na kay dili gusto madisturbo na iya ang kuan. Sir, pila edad si mo ang anak, sir? 14. 14. Sa tinudanay lang, sir, naani mo ang authority. Kay ikaw ang amahan and you should establish that ang imong pagkaamahan. Samtang napa na nagpuyo sa imong poder, ikaw unta ang masunod. Pero kung ikaw dili ka kamo mo exercise sa imong katungod isip amahan, you will be spoiling and you are not helping your kid. Ako Papa Jo, ako mo goy ginikanan nga digi ko manapat sa akong anak. Di man kinahanglan dapatan, sir. Digi yun. Di ba? Paminaw, dili ingon nga tungod kay imong i-practice ang imo exercise nimo katungod imong isip amahan imong dapatan. Pwede na nimo barguhon ng cellphone, sir, kung ginahan ka. Pwede na nimo tangtangan og Ako lang gisulay Papa Jo nga akong bawion ang gadget ya murag magrebelde man og samot. kinalan pasabto nimo ingana kay gianad man na nimo. Sama ra na sa usa ka tanom kung imo nang anaron nga nagbaog ini kada himo nang dako ana niya himo kahoy baog na siya maglisod na kag tulid ana. Kay kana nga games murag di gyud wa gyud mayo gihatag sa mga panoy kanang mga kabataan ba. Well, anak magyud ning kalibutan na kay naa magyud na ang mga challenges part na nas mga challenges nato isip ginikanan. Unsahon na to nga mapalayo na to tong mga anak sa mga ingana. Sa una ni bata Papa Jo sa dili pa wala pa ni siya maungo ani butan binigay siya. Karon na siya na nani ba. Kabaw ba ka sir may kalainan na naa sa addiction sa drogas? Parehas na. Mauna na siya Papa Jo kay matulog din si Papa Jo kung bago ng unlan. Kanang murag mapildi siguro siya dula ba siguro. Kinala na ka og kuan na professional nga kuan na sir kanang mga psychologist. Daman na. Ana, kato behaviorist ingana. So mapungot eh Papa Jo. Ha? Mapungot to yung anak eh. Oh, naingon guys dyan si Nisa, basta siya pagkainoy barguhan siyang anak og cellphone. Sir, kinahanglan gina nimo storyaan nimo ang anak, sir, no? Imong paibawon sa realidad ba? Kinahanglan kamo lagi kamo practice isip amahan. Ako Na kay authority. Kuano pa Jo kanang murag kay tinuod mo ginasan nga itabo sad nga akong dugo ingat mo tag 180 over 140 kay murag agi sa iloom ra mo ko kanang murag baguol ko na nila ba kay di man ko mang buhat og kamot. Di na maayo iluom nimo sir kay kung simba ko atakiyo kag high blood samot kay yabag imong anak ana planeta na mingon na yay wala mamadlong. Mr. X mo nimong isulti ba nga imo ipakita niya nga dili na mo ay future kana in lang na siya nga duwa karon kung mapasagdaan niya ang iyang lawas iyang pagtuon pwede nga di na niya ma-enjoy na pohon ikinalan imo nang hasta imo asawa kamunduha mo ko ani nga na akong asawa sa hay mamunal ya ako badlongon ayaw kay maluoy ang bata nga bro maghiwid-hiwid ang masakitan ay na may dilibo na lang may paluduhon gani kapila na ko paluduhon hantod matagam kana lagi kana ba 14 anyos nagsugod na ba na og pating na mga okay isog na sukol na og ginikanan I know that because niagi ko yung anak ako noon bisag ko may niya suklan kay butan ko nila pero samot mo nagyabusaran ka why ma-blame si mong anak pohon ikaw ra mo na naana sa Biblia ingan na sir na nasa Proverbs ka nang spare the rods and spoil your child ingan na your son so yara mag-consider pa imong gikonsinti yeah so
sayon na lang kasi mong anak eh. Di na kapunas papay, maluoy na. Di man kinahalan bunalan ni mo kastigo. Doon na may mga ways. Grounded ka. Okay, di ka magawa na grounded ka. Di ka kadua. Oh. Di ka kadua og cellphone o 6 mana. Why cellphone o 6 semana? Oh. Dugay ka matug, why cellphone. Bawasan nimo ang baon. Kay sige na palit og load. Sige ka pa, sumbong di ka sa Dugay tanong. pa pa, gidala na ako na sa ospital nga pag kwan sa doktor nga kanang murag sintoma sa ulcer ba na ang kwan. Wala may kaon. Sige nung Ano nag-ranking. ulcer man nga sakto man balon. Nga. May hinatod pa na ako sa eskwelahan nga. Sakto balon yang ano ma-ulcer man Imong buhaton sunod ana, i-convert na nimo imong kwarta nga baon into sudan. Kita sa una nga sa imong edad, parehas edad. Magbaon biya tag sudan sa una. Nagong ganitag buwan. Gani pusta sa kung baon pa pa jo. O mao gani. So you have to also share some thoughts sa imong naagi sa imong anak. Dili may paagi pero at least makita sila ba nga dili sa yunon ang kwarta. Kay kana nga na sitwasyon na sir, ikaw ra gyud ang magmahay anak puhon. Ako na siyang pa kay dako-dako na magulitawuhan naman ako na siyang pa konsensyahon ako na ning kamot ko siya makita siya nga masamad ko sa trabaho naligsan akong truck. So di lalim na akong gibuhat ninyo. Wala siya pakiana because wa siya maka-feel kay yo nagpa-self-pity ka. Nagpakaluoy ka ba? Ang imong style hangyo kanila nga na pero ayaw, kita ka matay pa. Ligsan na magkaka. Bahala, atak sa kudri. Di na nila ma-feel because linghod pa kailang una-una. So that's why sa linghod pa ilang una-una, ikaw ang tamagiya, mo establish kag authority. Mura ka o presidente sa nasod ba? Ikaw ang presidente sa imuhang balay. So kung ikaw sa yano-yanuhon lang ka, bugal-bugal sa mga tao, di ka kumawa, kaya ayaw, hosted ra kay gumanana. Mao lagi. Ha? Mao lagi man sa jo. Wa ko una ba gihunatan na bintana ni presidente paundahan mo na wa man dayon na. Well, narag yun na nimo sir. Wa ko ilay katambag nimo, ikaw ra gyud. Yo kinalan nga imo ng katunan, imo ng tunan. Kay sa una kanang player man sa Stipa Takraw nya wala ko na problema ato kay butan siya atong time bisag kuan siya sa Stipa Tungod Takraw. kay duna kay kalapasan. Tungod sa imong pagsalig sa imong anak, mausab yang utok sa tao samtang magtubo. Ang imong nakita kay kumo kay maayo siya ani karon gipasagdaan na nimo kay grabe na kay kaukuan. Wala na kay hands-on sa imong anak. Kinalan mo hands-on ka, tanawon gud nimo nga unsa naman na, oy, wala na makay respetar. Ingan na. Ang ubang ganing amahan sir, tingog pa lang kay daan gani, kurog naman ganing anak. Kinahanglan, you have to establish good leadership. Inga na, kay magmahay ra ka na. Mura ra nagkumpanya ba? Nga ang ilahang mga opisyal, mga leaders na, mga manager, supervisor, kundi ka mo madaya, yanuhon lagi yaga-yaga sa iyahang mga tao, pamaligya ng mga produkto diha, yabog yun ang kumpanya na. So ikaw gyud mablame na kung dili na nimo matarong. Wala tayo kanang grabe na tayo ang ka-addict niya sa Di, naalagi na yung solusyon. Pangitaa, tun-i. Tun-a na nimo. Ang una akong gipalit nga tab, naguba na gito kay sumbagon man og magka unsa na ilang dula ug beta unsa na yung dula ana. Di lagi, di na taan na sir nga sumbong-sumbong. Buhata mo ang angay buhaton isip amahan. Mo nagingon ni Radcliffe to sa diri, tough love. Isog ka, pero pasabto ni mo, buhat ko ninyo, kay para imo ra masad ni. Nga na. No. Oo. Ako, sa akong pamilya na, mga anak, 3 ra gyud nakutob. 3 ra pa ba, Joe? 2. 3. Di ba ito mas nagkas Kinalan nga, imong tingog sa kinalan nga, layo pa ganis 3, kahadlo ka na, nga ano ka? Oh no! Diyos! Diyos media! Napayang niyo. Para ginawin ka sa tambag ni mo, sir. Narag na ni mo. Okay? Sige Papa Jo, salamat po. Sige, bye. Lisod na siya nga problema nga na, ugmao na siya ang usas mamaagi sa mga I don't know din, lahi man no kay kung mutuo ka o mga biblical no nga mga storya, usa na siya pamaagi nga na nga
nga magkabuwag ang mga koneksyon sa mga pamilya bitaw. Nga na sumuna kinahanglan kitang mga ginikanan kamao kita mo exercise ato ang katungod isip ginikanan. Bagay Papa Joe, kay mao man kasagaran pa problema sa mga ginikanan ba ya? Kay kana you are not helping your children kung inyong pasagdaanan na kamingon mong sukol. Kay di biya ta forever mo stay ning kalibutan na ug mamatay ta ning kalibutan na ug sila napabiyaan na to wala na sila magtaro eskwela magmahay sila. Jadi mataginahan nga magtanaw sa mga nakamingon may panapatuo ko ni papagmamada. Mao gyud. Di ta ko maingani karon. Oh, di ba? Correct, oo. So, daghang mga kuha na so di man kinahanglan gyud nga bunalan nimo na may mga grounds ing ana. Daghang pamagi. Oo. Ay nako. Mato pa ni parang Jeff Dre yung tinuod yun na sometimes you need to be hard on others. Yan na. You know, being somebody nga ikay mo lead, it's a sad place kung asa ka nabilong. Sa tinuod na lang, kung ikaw leader, sa mga managers, mga supervisors, mga leaders diya, o mga CEO, nga na. It's the saddest position nga naan ninyo. Yan. Tinuod, tanaw mo sa mga tao, nga mutuman na nimo, pero almost wala na kay amigo, plastic lang mo ba ng tagad ni mo? Ingana din na Papa Joe. Ingana. Tanaw nila nimo, sige na kag panugo, sige pamantay, ingana. Oh. Pero tubang niyo, hi sir. We'll be right back mga kabarangay. Don't you go. Sa usa ka problema. Ano nga, 99.5 Induta, problem portion ng mga kabarangay. And sa mga listeners na to, hello. And hi Denny, clear the line. Hello, Papa Joe, Papa Litoy. Have a wonderful day. Yan, thank you. And request siya, where did you sleep last night? May Nirvana. Ito yung balay Papa Joe. We'll try to pray it earlier. Si Henrich Jackson, Papa Joe, greet ko sa akong mama Evelyn Kabalida nga ikaw na pirmi at ngan mataghapon. Lingaw kayo siya ninyo ni Papa Lito. Salamat ha, Mami. Yan. Mami Evelyn Kabalida, hello. Jeffrey Levado, hello. O si Novem Makabenta. Aba, seller. Seller na siya si Novem Seller. In Amerika. Oo, Makabenta. Happy birthday day ni Jackie Levado. Sa Elia Fuerte, Canlaon. Yan. Si Wendell Sad, Dapo, nagkasalamat ha. Sa Kalapi na siya Bohol. Okay, nanay, problem din papalitoy? Sa text live, pangutan na pinabot rin Papa Joe. Ito ang problem ka kanina ba? Really, dito no? Muna yung mga problema sa mga keksan na to. Na problema sa mga anak nga, di na masubo. Kaya sige na lang, ML. Okay, so, saan ka ng mga pamahagyan na papalitay? Oo na, putlang ginagana ang connection Papa Joe. Ang kuyo mo rally ng mga ginikanan anak was mga network na nag-provide anak. Puhon, mga anak gina paidong gid Papa Joe. Depende sa lahat. So, pagkontrola na. Nakamuwi dahil sa mga diversion good. Pero kato sa ginikanan ka kanina, mga nagaingon nga. Addiction na gito yan Papa Joe. Kanata, aray inanawag ato kung nagwanan. Bisin na ni problem. Hello? Hello? Hello, may hapon. Nga po na ba, Joe? Kisa ni Palihog? JR pa ko. JR, tagasa ka dong JR. Taga-Pirama. Nakay problema dong JR? Napapagulay. Unsang pila edad dito nato dong? 27. 27. Unsang may problema nimo? About na isang ka-live-in sa una ba? Ngano na problema man ka nga sa una ra mga magalibin? Di, magud may anak pa na. Okay. Unya. Karon? Kasi support niya. Balik lagi ko. Makigbalik ka niya.
Ano niya? Tempo, may signal. May signal. Masa to, ginahan ka makigbalik niya, pero di siya makigbalik ni mo. Masugot man, pero kanang kung gusto ba nga, gusto mag puyo lagi kami sa ba apa mo din putot. Tempa. Di man maklaro. Gusto okay niya kung unsa to? Okay na siya nga magbalik ni, pero akong plano ko ba nga ay puyo. Sa Cebu? Diba, plano ni mo kay, putol-putol man sa to, plano ni mo, Yari mo si puyo. unya, Babagan sa siya nga mahon. pila may edad di ay niya di ay? 29 kita ko. O sa may rason nga nagabuwag mo mo na? Mga 4 years man ni ka pinagbuwag pa kasi. Nga naman, nga lagi nagbuwag mo? Naigo lagi upat ka di pa ka jo. Ha? Naigo pa ng upat ka di sa una. Upat ka? Upat ka bi. Upat ka, be? Pagtsuro, eh. Masam lang. Usay upat ka ba? Bisyo, babae. Mo din na upat ka, be, di ay. May 3 be. Pero di mo kasado. Dili nun ba pa jo? Mo sa nang dili na ginahan ang amahan nga mori puyo diri kay dili na sila makatan-aw sa ilahang anak nga basin usaon na sad niya na imo noon puhon maghilak na lang sa nilang anak tungod sa mga bisyo. Ang wala, ngundang naman ang kuha na tanan pa pa jo. Pero di man gud nato na siya mapapatud-an sa atong isig kaingon diha dayon overnight. Kinahanglan mo gud nato na tagaan og panahon gyud nga sila mismo makita nga nag-usab na jud ka. Usa ka bi na lang. Usa ka, be na lang. Oo, wala na usa ka, be. So, Dong, Pa jo. ato ang ginikanan dito. Ikay man ang hinugbalik dito. Mura kag na may balik ba? Sir, or pa. So may tawag mo siyang papa niya. Paparagapon ko pa jo. Papa, kanang kabaw ko pa nga di gyud mo musugot no kay tungod sa kong binuhatan sa una pa. Magatuan bitaw ko kada tuig pa pa jo. Luya. Taga-tuig pa sa... Tungod mo gusto mong trabaho ko pa pa jo ba? So may trabaho nimo. Ato ka, kuan na, astronaut ka niya. Tagsara kang balik sa libutan. Tagsara makauli siya sa katuig. Mo lang taga-astronaut ba lagi ka? Dili man sa no. Dali na. Asa mo rin ka po yung babae day? Kagayan pa pa jo. Layo Cagayan. tuhod pa ba, Joe? Okay, unya, dagar ba Cagayan? Cagayan Valley, Cagayan de Oro. Unya, sa may trabaho ni mo day? Construction na gold pa pa jo. Kanon di man ka mga apply o construction dito sa Cagayan. Cagayan. Naabot magkitrabaho tong construction ng katong suspect dito sa Davao. Oh. Iklaluhan pa rin na pa pa jo. Daghang kay dong kabaw ka karon gamit ka ng mga construction worker pwede ka mo ato dito magtrabaho construction dito sa Mindanao kay daghang kay build ron. Dagang project kay buo dito pa ba, Joe? Apil na pagkagbubo. Masayaan din dito. So, dong, Pa jo. danoy nga mo to ka dito kinabiya kay anak. Lagi graduation guys akong anak ron sa kanang nursery ba. Na mga kay kumpare dito, pare lang sa ibilin dito. Patay ka dong. Wala ba kabaw, basinog mapulaan na imo ang ex ni mo, mangita na nung naglain noon. Kita, okay. Wala man kay klaro, kay kung tinanay ka na igugma, di, mangita yung kag pamaagi nga mo to dito. Effort good siya pa ba, Joe? Effort. Kumbaga ka sa effort? Mao gid dong. Ano ka nadingala sa file? Da, kala.
mo rin na effort eh. Ay. Oo. Effort. Oo. O sa sunod sa effort? Huwag siya ka ba? Papa Joe, mga na to. Wala to Mas lapu-lapu. Sige, bye! Bye. Ikaw ba balito? Susunod sa effort. Di ba maribago? Dili. Sige. If. Ay. Bitaw, nakadumdum ka sa effort, di ba? Oh, before sa effort, unsa man? Before sa effort. Kala mo ah. Bright na gano'n. Okay, nabalay problema na mabalitay. Address next slide, Papa Joe. Okay, sige, go. Handos sira sa usa ka problema. Ningon si Ruther Infante noon sa nagulong Inits, Pilipinas. Muna na siya. Oh, OJT na siya, bro. Yan. Internship. Dear Papa Joe, Papa Litoy, magpahandos birad ako sa akong problema. Bahin sa ako ang bayaw nga wag di ko kagwanta ani iyang batasan. Nirespeto ko niya kay manghod ra kaayo ko sa iyaha. Ug usa pa sad maguwang siya sa ako ang bana. Kani mangud ang iyang pagka maldita nga wa sa saktong lugar. Magsigig panabi sa silingan, himuon min niyang dautan. Ug unsa may yango-ngo niya og sa akong bana, ihatag kung mao'y kwarta, kung naay kwarta. Oo. Unya kung wa mi kwarta, baho kayo mi. Kung saon man nako, Papa Joe, tambagi ko. Kung wa mo'y kwarta niya, baho kayo mo, ay na siya katagi. Palit na ka sa katong sabon mong gindurso. Parang muhumot ka. Barato pa. Anti-pollutant to. Pumot mo pa sa mga product. Yan. Paglas na. Hindi na alahas ka rin sa buna. Masumpay-sumpay mo na. Sumpay rado ni connection, Papa Joe. Ano mo, masumpay mo na nung. Yan. Di ba mapal? Correct. Ano, ay palang diya. Pang last buhat siya. Wata i-broadcast. Bitaw, inga na, mas main na lang na siguro. O man yung mag-isulti rin og nang-ipon mo or dili. Huwag doon, tanaw na ko mo, nag-ipon rin mo. Muna nga, anam ginawa ba mga tao lagi kung nakay kahatag, humot man jud ka. Kung wakay kahatag, aw baho kay ka. Inga na. Yan nasa ibang diya nga, kung nakay kahatag, feeling ni mo, naasya sa imong side. Pero nagtalikod ni mo, wala. Di ba? Maog yun. Muna ibutang sa mga kandidato karong eleksyon. Maog yun. Muna siya nature sa landscape na to diri sa nga atong eleksyon. Timanin na ninyo tanan. Oo. Manila yung mga leaders niyo kay lista na back to back. Oh, di ba? Maog yun. So, ingana na siya. Angay na natong dawatan nga nga nanagit mga kaigsunan nga nga nagbatasan. Nga kung naka, maayo kung wagani ka, o bati jud ka. Okay? So, ang imong bato niya, ay na mind. Unya kung nangipon mo, mas maayo pa nga maglahi na lang mo. Oo, hanagin. Pinaka the best way, Papa Oo, Joe. para wala ni samok. Yan. Okay. We'll be back mga kabarangay right after a short while. Don't you go. Okay, sige mga kabarangay. Papa Joe, please go shout out ni Emil Loloy Makan. Nag-graduate og Mechanical Engineering sa UCLM na Minaw karon. Ano pa shout out si Alan Sandal. Lisot mo, paso na gid, Papa Joe. Si Alan Sandal. Ikaw mo sa kaan? Amerika. Ha? Ang sumitawag doon sa Amerika, Papa Joe. Kaan? Sleep. Okay, sige mga kabalangay. Tanong mo portion, tawag na mo ha, 2323749. 261. Wala na na. 345-1473. Okay. 261. Para 4 to.
Linawan nyo ka ng tatawa na kababa doon kay may manggawas na para sa squad. Balik tayo. Papa Joe! Cellphone. Hello? Hello? Wait ka day. Hello? Ayan, sige. Hello. Oh, hello. Hi, may hapon. May hapon, Papa Joe. May hapon, kisali paliog. Loloy ni Papa Joe. Bor, ya, loloy. Bor, loloy. Dapat ba ito Papa Joe ba? Oh, ang tanong, Bor. Katawa na Papa Joe, seryoso ko. Lagi. Kalibog mong ko kayo. Loloy ba yung mga na si Bor? Loloy dali. Oh, sige. Bor, loloy, ang tanong. Akong pinhelt ba kay duha na ko katuig kapin sa akong kumpanya nga. Inactive mang gapon. Ato ginani mo sa PhilHealth, ipa-activate ni mo. Sa Papa Joe, wala nila sabli. Dilisad, basta wala na ni mo ma-upgrade dito. Ato sila dito sa PhilHealth. Para maklaro ni mo, kuhaan ba yun ka nang nihatag ba ang kumpanya? Oo, kung di mo reklamo ka. Okay, makikita na iklaro na nimo. Saya na sakit ka. Okay? Bor! Ano to? Sige lang, salamat. Bye! Hello! Hello. Hello? Radyo, si Gigi ni. Gigi. Radyo. Gi. Tarungan na pa, Radyo. Ano? Radyo, nakatungkot na ba? Tarong Tarong na daw. Ang akong banda nila, gaman no. Uy, timing ka ba, Joe? Ayaw na, Gi. Pasuya, mas Gigi. Sana, gali. Mapagkari mo malito, ikaw Awa na pa masuya. niya. Oo, Ito suga. ka pasuya. Kanya, nilagay mo ba na? Karon. Kuan ka ng, ni kuan siya o, ka ng SP. Ni, unsa siya, OSP? O, ni kuan siya ba din, ang iyang, di ba, 1 year man na siya ma-expire. Niya? Din nadala man niya yung SP, pwede ba na i-messenger niya ako lang mo kuan sa LTO? Message yun eh. Yes, personal ba na siya? Yan, oo. Siyempre, no? Ay, Agarang hindi naman. pwede mahangyo. Dilisan. May baligya. Dili, kay, hindi ka idea na. Hindi mong naong dito idea nito. Naman na Hindi idea. na naman tadaan, rin yung gali. Dili ka na pwede sa marinyo. Nilisensya. Kung lisensya mo na nga, rinyo na ni mo. Lukat, kaglain na kung mo na kanakihan. SP pa man gali. Mo gani, SP, unya, o sa mga ganun, i-renew man ni mo. Mo, may malisensya. Ay, sabi ako may mulakaw, ito pa mo siya sa gawa, sa siya kauli pa. Di mo, lagi niya kabut ni mo dito, para i-process mo ito ni mo lisensya. Unya mo, ito ba magkas-counter na nag-picturean man kanya, mong naong. Dili mo lang SP gali, si Papa Joe ba? Ala no? Mas Gigi. Sibat na siguro ang bana dito, kanisam. Okay, hindi Papa Joe. SP, ganina naman kasi SP, ganun mo lukat pa magag-SP. Maog yun. Dili, mag-expire man siya ikakuan. Dili lagi na pwede lagi, kay wala na ni picture-picture, idehan niya po Ah, gana. silbing wala na to siya, another na po di ay. Oh, inigulit niya, lukat ra siya lain, di mo na siya i-renew. Gawas ko lisensya na. Oo. Ang pinong sa kanalisin siya. Dili, Ay na pa ba dyan, maabot siya October, di mo kuan siya sa kuan, 1 month naman na siya, no, pwede na mo kuan siya, mulukat og lisensya. Monsa. Kanang mo kuan sa, magparinyo. Dili, wala naman to. Yan, expire na, mo kuha na siya. Igaw man sa, pwede naman na pwede ba 1 month mo kuha na siya og kanang lisensya. Di sa ko katubag ni mo na, kaya nagsugod na siya balik, ana. LTO, yung patabagan mo, Joe. Notado sa LTO, naminaw man rin sila. Oo. May pa ba, Jo, eh? Ang gana ng kaso, no? Basin pwede pa. Sige, thank you, Papa Jo. Sige, Ge. Bye. Yan. Hello? Hello, may udto. May ngudto. May udto di ano eh. May ngudto niya. So, anong bababa? Mapagkakalimot sa mga ano. Kalimutan ko. Ano mo na, Ako Ge? si Joanne. Okay, ano na, kamusta na yung makrush akong amigo? Unya na, murag wa pa ko kalimot. Basta doon na yung makrush na yung amigo, doon makalimot mas nga. Nakalimot ba, Joe? Ganong makalimot man. Grabe siya power. Sige lang, ako lang yung tistingan niyang power. Oo. Kaya tistingan ko na. Tin crush na sa sunod. Ito.
Ligo ko, thin crust na sa sunod. Ako, eh. Huwag mo pala. Oh. So, may pangutanan mo ka ron? Ako pang da. Papa Johnson, pagtangtang sa kanang kuan, ako kung anak nagtina og gloves. And then wala nagkuan, nagbutaw plastic sa iyang kamot. So ni stain sa iyang kamot. Saon para dali ra matangtang. Putlo ng kamot. Hoy. Tangtang na dito sa babadyo. Pasok magkalito. Ito. Oh, dito kay regards. Hindi lang ako nagsasan. Di kita, swailag ko ano, alcohol. Di mo tongtong. O saan nga, tina yung gigamit? Kanang sa buhok pa, hair dye. Dugay na, kay henna man na. dugay Maulagi. na siya. Yung black pa dyan ang color. Oh, so mga 1 week gina siya. Bitaw, no? Pareha ng mga henna ba nga dugay kisan matangtang. Adi, lahi sana, concentrated mo na. Kanay ka na, oo. Kagisam sa buhok yung gitina. Ha? Kagisam buhok. Wala na. Dili ako ha. Dili nagtina siya gloves pa. So, Okay. dili ako kay sa parlor ko magkatina. Kaya mo sa mga crash parlor. Ihay na lang ko sa kong crush ay na lang kita. Char. La. Thin crust na sa doon. Ano to? Okay, wala to eh. Okay, sige, bye. Bye. Yeah. Hello! Wait na po to. Cellphone! Hello! Hello, Papa Joe. Hi. Hapon. May ngapon mo dahil sa nipalihog? Rosemary. Ha? Rosemary, Oo, oh. Titan girl. Hi, Tiger. Rosemary. Pamalitoy. Yan. Oh, so may akong ikalagyan ni mo, Rosemary. Lalo ko ibang utahan na, Papa. Oh, tinuod na. Tinuod. Wala pang gani. Huwag gani ko kumabisada. Oh. Ano man lipat sa mong silingan, mag-immunite sila yung mga manok. Din akong mga manok ay mamatay lagi. Tinuod gid Yan ay. ba? Oo. Tinuod yun na, basta immunize ang manok, di siya masakit. Yan. Oo, basta na flu, na gitawa og bati. Yung mong manok, man ma-immunize. Maod gyud kay weak man to. Oo, di man na. Oo, kaya kuha na, anti-measles yung mong manok. Mas lakig misis. Or di ba siya? Ay, color. Ay, salamat, Papa Tagay Joe. nag-vitamin C mo manok para di masakit dayon. Kung nalaning pa yun no, powder na dextro. Adi, kuha na Tay, tangad. May tangad, tangad. Masa, Bisaya na mo manok? Mga Bisaya. Ano ba, nagsinabutin mo? Gaya na lang. Nag-istorya rin sa manok. Bisaya ko rin ang manok, so nag-istorya rin siya. Sinabot. Bisaya. Oo. Bisaya, Pap. Kaya ang Amerikano, di mo ka mo English. Ay, Subos bana. Kaya gana yung biyaan. Palitoy, basta sila ni Angel, ha? Pamasahe lang eh. Sige. Okay. Wala ko niya. Sige. Bye. Okay. Hello, Barangay RT. Hello. Yes, No. Mami D. Ang Yeah. tanong, Mami D. It's a wet after. Mami D. Yeah, hi. Hi ka rin, oh. Ang tanong, Mami D. Kasagin tao mo. Hello? Hello, Mami D. Drive. Nag-drive ka. Yes. Drive carefully. Ano mo yung pupunta na, Mami D? Getchi ka. Yabot ang abog nito. Ano? Sige. Mami D, sa may punta na mo, gadagan ng oras. Sama sa musikinan.
Tunong po ay na ako sa plate. Sige. Sito, blag na ko. Oh, niya, sa mga tanong, Mami D. Ano yung mamatay sa dakot ko? Mami D, ang tanong, Mami D. Ay, naku. Amar, sasakay ka, Mami D. Ay. Nagkakay kang adlib. Bunya, ang tanong, di kay kang tanong. Away signal dayon Papa Joe. Yeah, kumana na. Kumutang ka, may kaway signal. Gamay antos na lang ko nito. Sweet na lang gid Papa Joe. Alright, ito sa cellphone papalitoy. Sige. Pagka-famous. Hello! No, Papa Joe. Oh, hi! Sabi pangutana ba? Kinsa ni Palihog? Ari ko lang. Okay, sige, ang tanong. JR. Hello, JR. Gary, Papa Joe, Oh, Gary. mo ka na, di maklaro. Kusukay mo radyo. Ano sa'yo kung tanong mo, Gary? Kining, kuhan, firma sa SS, Papa Joe, ah. Pirma sa SS mo. Pirma ng SS? Kay, niya to kanina sa SS, kay magkuha lang yung takog yung mid niya. Ako ang driver license ko, nangita magpubal sa ID. Dili man pwede, kailangan ang firma. Tempa. Ang imong driver's license, lahi o pirma? Oh, like firma, Papa Joe. Kakinsa mo ng pirma ang nasa mong driver's license? Ako, ah. Yung ano di mo masuno? Kuhan lagi, Papa Joe, murag, usapang nauna ba, nalain ang firma. Konsulta na sa SSS o sa Buhato ni mo. Sila yung makatubag ni mo, ana. Mao gyud. Kaya naman may ipasabit ni mga specimen ni ana. Sa pag-o ni mga pirma. Balik ka nga to SSS. Usaon, imunta na taga ma'am. Unsaon man ni siya, ma'am. Sige, Papa Joe. Ako lang yung... Ipangutan ko na ni mo. Oo. Ay, pagdali uli. Tiwas sa sana. Okay? Sige, Papa Joe. Salamat kayo. Sige, bye! Hello! Hello? Hello, yes! Asi pura wala ba? Ang pimo sa mga color. So may pangutanan ni mo. Boreal to. Ha? Ito? Ang Boreal. Boreal. Oo. Nga naman ang Boreal. Kung gikuha na sa panalitan had, like for example, 5 sila ka siblings. Kung isara ang mukuha, makasin pa ba ang uban ana? Di ba isara man yun na? Usay-usay ka buhok ba? Amo claim Papa Joe yung siguro pasabot. Yes. Depende kung kasi beneficiary sa gibutang dito. Pero kung naapay lang mga anak, di bahino na sa mga anak. Pero Boreal man na. Ganun. Parang nasa panlubong, wala man na ingon nga para sustento. Mao gyud. Okay. Okay, thank you so much. Pagkakabigo ng mga lalaki, nandito na si Papa. Papa Julon. Nandito na si Papa. Papa Julon. Nag-aamoy mayaman. Tinood. Asli to ito. Wow lagi ka Papa Joe. Hello. Hi. Hi. Kisa ni? Si Edda. Edawa. Dabakan. Edabaran. Eda, hinay kami mo radyo, Eda. Okay. Papa Joe, Eda. kasi pa. Hinay pa, Eda. Kanira ba among radyo kay di way artira ang tingog ani way lain. Oh, syempre ana gana. Eda, wow. Papa Joe, happy anniversary. Salamat, Eda. Salamat. Maana niya mi diha. Yeah, sure. Why not? Ano sa Coconut. manitas na pamidiri. Papa Joe, size 9 gyapon ka bisa. Size 9. Papa Joe. Ito ba? Papaal. Oo. Pabino, asa to?
Size 9, gihapon ka bisan og street, sir. Siya kung pili di ka mo tanaw. Di mo ko nilitoy. Magagdaw. Si Litoy, magagdaw. Until size 11 ra. That 9, so size 11 ang Available. kana nga brand. Oh. So Litoy, pagpili Litoy. Katong sa silipin mo pala kasi McDonald's. Wala kang mascot Litoy sa Available kay uncolored, kay gray or white. wako'y gray. Background. Nila ka ha. Wala ko'y gray. Ano na yung gray day? Pwede halata ha. Oo, I like gray. Oh. Ayan. Kinanam ko yung black. Oh. I like gray. Then kay gray. Then background niya kay black. Ay, dinot kina. Kina sa Pero ka? tayo papadyo. Size 12. Ha? 12 ko na yan. Uy. Dili, size 12 years old na bata. Nine, bito papadyo. Di, 9 ako. Litay. Ako ha. Tagalit siya. Kaya ba pa kinilingis sa baal? Wala pa kagnaw. Bito, sirito. Litay, kuhan. Pinatay mo pa. 7.5 na lang para di wow. Bitaw ka na. Tingos pa pa, lilipin ko yan. 11 bitaw ang kuan available. Papal na. Size 11. 9 or 11. Oh, Ang 9 kay gray o na ay black. Okay na ko na. Ikaw ba? Colorless na ko na ba? Dili, good kuan na. Sige. Ito, Papa Joe. See you mga Saturday. Okay, sige. Bye-bye. Thank you. Napakapangutana ko na. Wala na. Great akong half anniversary o niya. Katong sa size ba? Yan. Loy, kay Litoy na. Nasiyak si Litoy. Maso ko, apil. Special na pa ba, Joe? Black. Black naman o gray. Di, oy, lain kang Litoy black. Oh, Daw. okay, sige. Thank you, Eda. Bye-bye. Bye-bye. Ikaw ba? Usay ako, imusan. Ikaw mong kataba ba, Joe? Sunod ba ako? Sige, imo ako. Ay, nako. Ay, ka wala ka papalap sa pilang nga to. Hello? Kasud pagitaon ko last. Kato, maghatag. Kani, maghayo. Bila ko atong size. Panawag yun. Ay, Lutski, kumusta naman ka? I'm very fine, thank you. Very fun. Wow, I'm so happy to hear you that you're Happy and healthy. Yeah, no. How long? How long is one? Ang to papa ba? 14 na. 20? Dili, 14. 14 na, oo. Oh. Ay, buwan na, dalaging ding na. Oh, yun o. Ikaw na nakay-apo mo. Moni niya. Di mo maghatag sapatos. Yanuhon lang lito yung yun. Ikaw na kay apo. Ay, sige, papa Jo. Kay, kung maghatag pa din si Lutski, wala, pinanggag rin lito yun. Pinanggap niya buwan na, pwede kong natag. Sige. Pajo, Oh, Lutski, ang tanong. Pajo, example ba? Example, no? Sakit na sa nilon. Kaya tag-alay ka. Dadaan lagi ka. Kani bang tawa sometimes, diba, ubon man, no? Nya, mag-cuff siya ba? Atlan sa jeep, Papa Jo, or di sa Bihar. Nya, Papa Jo, kanang, ubo pa, naik ka ng hukal ba? Papa Jo,
okay na siya Papa Joe tunlo ng balik kay mauwang jud man luwa, di ba? Well, scientifically, sa ako ng kuha, no? Pwera luod lang soban nga naminaw ka Huwag mo rin. na luod. Sige, Papa Joe. Actually, ang kanang mga bakterya nga nasa mong mucus, anak, kung masud sa mong tiyan, mamatay ra na siya sa enzyme sa tiyan. Mamatay rin nila ito. Ay, okay ra di luwa. Well, ang anam sa naman buhaton ni mo na unconsciously. Actually, masudog yan po na sa mong tiyan Japon. Oo, nga na. Noon, doon sa nagtagintin. Twister. Uy, ang dami na ninyo. Ako, I'm just, kuha na, hay nga na. Di mo naman malikan, mga bata. Serious po, ha? No, serious ka na. Ang problema lang, madam, pustiso. Papa Joe, Papa Joe. Wala na ka magpustiso ron? Yeah, I don't like wear postizo anymore. Kasi baka nagpa-implant na ka? Ha? Nagpa-implant ka, uwan lang yung kayo gisulo. Back to basic, Papa Joe. Nag-smile ako. Ligato ba ikaw sa amin? Mau ba? Ako ipon na. 1, 2, 3. 5 na nakabo. Multis 5. Ako ning ipalarot and bakasyon. Tanan. Okay, good luck. Okay, Lea. Tino na, way gano'n mukhaon o ganang kuan, way ngipon. Di ba sa siguro, pero apil mo gud ang ngipon sa pag-distinguish sa lami sa pagkaon o sa texture sa pagkaon. Tama o ba? Yep. Okay na na eh. Okay. Pagkakaon. Kaya salamat. Happy anniversary. Salamat. Panagkalong ko tawag. Okay na. Kaya ba yung telepono? Okay. Sige, bye. Yan. We'll be right back, mga kabarangay, right after a short while. Handos pira sa usa ka problema. Dear Papa Joe, papalitoy magpahandos birad ako sa akong problema. Bahay ni sa akong bayaw. Wa nagyo kagwanta sa batasan ani nirespeto ko niya kay mangod. Ha? Mangod ra kaayo ko sa iya ha. Mura ka tuloy Mura kanina, kanina, Papa Joe. oo. Sige. O, pag siguro. Grabe yung respeto. Kanina lang isa, Papa Joe. Okay. Papa Joe, mapahandos birad ako sa akong problema. Usama na ako pagpamaagi aning makakuha sa ko sa ako ang kulang nga sweldo sa akong kumpanya nga akong gitrabahuan. Gidoli magunin na ako, Papa Joe. Ako manager o supervisor, 4 months pa ko nag-work. Nga rin, Papa Joe, pwede po kaha ko nga makakuha. Salamat dahil, Papa Joe. 4 months pa siya trabaho. Giduli man niya. Okay. So, may reklamo niya dito. Well, paghuwat na lang sa ikuan sa mando sa doli sa mga reklamo. Kaya kung gitagas lang sanctions, may nga ng doli nga. Kani reklamo, doon na may sayop niya. Kani siya, bayarin niya sa iyang sweldo nga na. Di ba? Ito na yung order mo, di mo paninglo. Maningil ka dito yung order. O kung sabay resulta sa inyong kaso sa doli nga na, sa mong kuhan. Okay? Sige. Napailain. Balik na ni Papa Joe. Balik na. Lain, o. Ano pa dito rin? Sige, dihat lang, Papa Joe. Dito rin. Ngunyan na. Okay. Masigo daw. Weird. Sabak eh. Okay, sige ko papalitoy. Handos pira sa usa ka problema. Good day, Papa Joe. Magpahandos bina lang unta ko. Tawagan ako sa ngan nga Mr. M. Nga akong problema is about my partner nga nagplano nga magpakasalunta apan dunay sa gabal. Secret wedding siya sa pag-18 niya ug wa kay bawo ang iyang parents. Valid pa ba na, Papa Joe? Bisan nagmo 9 years na sila buwag niya huwisad. Bisan og grade 2 level ra siya, Papa Joe. Kasabot siya og English niya, kamao po siya mabasa. Usasad, wa siya valid ID, Pops. Thanks. Well, kanang Elvin, no?
Ay, Sige. taguan mo dito to. Panganda man to Papa Joe. Kuha sa maguan. Sinumar. Oo. Ito na may bawaan Papa Joe. Oo, para may bawaan kung kasado ba siya or dili. Yan. Okay, sige. Karitsa, ha? Sige, sabi na Papa Joe. Hindi na nang-imbita na ako din. Nang imbita ro din. Wow, ha. Kuya, basaga. Ako siyempre. Sige. Yan ba ito kasama ah? Sa inyo ha, Papa Joe? Oo. Oo, ka rin magbubuhat, Papa Joe. Hindi ko na kasama. Okay, sige mga kapatid. Napila hindi pa balito eh. Papay na ba sa text line, Papa Joe? Wala pa yung naabot. Yan. Okay, sige. Ito nga hininayan. 3 play later on mga kapatid. Tingin na ninyo ha. Papa Joe, hello, 15 days yata ko wa na maka-hear because I spent my vacation here in Butuan. I'll be back home today. So maybe tomorrow I can hear you. Nakanoon na ni karon si Veronica. Yan. Thank you. Okay, sige mga kabarangay ha. So, pwede mo matawag sa inyo ang problema. Yan. Huwat sa tanda rin mga kabarangay. Samtang nagwatag problem, ato sa ning i-shout out ng mga nananaw sa Facebook nato karon. Pops, pag-greet ko ni Kuya Titing Cataluna. Regards na ko, Pops. Si Toily din ni. Okay, salamat. And si James Boy Sudaria. Okay, salamat. Pa-shout out. Huwag ni Clear Daklan. Salamat ha. Okay. Hi sa gwapa ng uyab nga si Mary Joy tag Kanaw. Birthday niya karon Papa Joe ka ni Jan Sumayo. Yan. Okay, watag niya po ta 2323749. Pwede po na 345 Nada. 1473. Excited na excited kayo sa 3 play. Excited mo na siya sa stress lang. So, napila na ba ito eh? Text line o pag-apo inabot na rin, Papa Joe? Ano nawag oh? Dari sa cellphone, sige. Hello? Puro Uy, naputol. That's a big problem. 3 o'clock na, Papa Joe. Okay. Yan. Hindi ko siya, nayo ba nang utanang nung ako no tayo 3 o'clock. You don't have to, kung ginanyo ito mga remember nga, dagang klase ang mga listeners na to, sad, no? Okay, So, if you wanna pray, di man kinalang nga, doon na pa mo remind ninyo nga, uy, mag-pray na ta kay 3 o'clock na. If you are really sincere sa inyo hang pagtuo sa Ginoo, maski sa oraso ginamo magampo kita. Di ba? Ano? Dili kay mahog na lang og kanamang duty. Yan. Mayong hapon Papa Joe Papa Litoy. Unsa may angin akong buhaton aning kalib-in ako nga grabe ka maldita Papa Joe. Gamay butang dakon. Grabe kayo magyaw-yaw niya sensayunon ra kog sugo niya. Kanang tanang gusto niya dapat tumanon. Dili man ni siya ingani sa una Papa Joe. Tambagi ko. Di pa to ana sa una kay bago pa mamapuyo. Pero nakita na niya yung batasan. Ana na kami doon. Now, uy, pachuchuy mo na siya. Oh. So may kapuyo ni mo, babae o saan? Natural. Ha? Bye-bye. Tara, vain mo kay siya, good. Oo. Pa-cute mo kay kasanandong, good. Oo, mas babae pa kung ka kanang pusingan sa imuhang uyab. Oo. Oo. Pakyut. Yan. Kung mahimo pa kang babae, mas guwapa pa kasi imuhang uyab. Oo?
Perfect kayo, uy. Yan. So, muna nga murag wasa ta kabaw, no? Nabali na siguro, mas lucky pa siguro ang imong imong kalib-in og kuan, batasan. Diba no, kalib-in yan no? Makalipin na siguro sa lababadyo. Yan. Anyways, ana rin na siya dong. Depende rin na ni mo saan mo pag again exercise ay mo ang katungod. Kaya kanina about to siya sa anak. Oo. Nga maglisod sa disiplina. So depende na sa pag-exercise niya sa exercise niya katungod isip amahan. So ikaw para di kasi sa yunon sa imong uyab. Depende sa nagyon sa imong pag-exercise sa imong katungod isip bana. Okay kung mahadlok ka, di sa yunon lang jud ka man. Kuha ko tubig di. Saog dito ko. Sorry ba? Di ba? Ana, dagan na kayong mga kuan. Di kita angay padaog-daog sa itong mga asawa pa ba, Jo? Uy, dili eh. Siya mga ikaw ginaging Kanis lito yung mga kaiksunan na pinaana niya kung dito mo sila nga siya kuno'y hari. O siyempre, oy. Wala yung isog to sa amo. Hari na gud na. Hari niya. Dito mo siya, gibadlo mo siya ng asawa, gidugay ka nanguli, ditago lito yung slaw sa lamisa. Gingnan siya ng asawa, gawas diya. Dingo siya, way magbuot sa hari. Way magbuot gano'n sa among gawas. Nagkaana dyan ko hari, gano'n dito sa lahat. Hari mo tago. Grabe, hari. Oo, di man ka nga ba, wakabuot, wala na mo asawa, tago lang. Isog kay Baba Jo. Isog kay mo tago. Anyways, mga kabarangay, wala na ikong panahon.